Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Daghang salamat sa imong pagpadayon sa atong pagtuon sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Karon ani ana nga atong hisgutanan, niabot na kita sa Roma 8:3 ngadto sa 8. O hinaot ko nga bayubay na nga mga espirituhanong mga butang nga imong nakuha sa atong pag-uban, o hinaot ko nga magpadayon ka sa pag-uban kanako hangtod gyud sa pagkatapos sa atong pagtuon ni sulat ni Pablo. Akong basahon ang kasulatan nga nagingon Roma 8:3 ngadto sa 8. Kung unsa ang dili mabuhat sa sugo nga huyang pinagi sa unod, gibuhat sa Dios pinagi sa pagpadala sa iyang anak nga kapareha sa unod nga makasasala sa sala, apan ang sala iyang gihukman sa ang pinagi sa unod, nga ang matarong nga gikinahanglan sa balaod o sugo matuman kanato nga wala naglakaw alayon sa unod apan alayon sa espiritu. Kinsa ang nagpuyo alayon sa unod, nagbutang sa ilang unahuna sa mga butang sa unod, apan kadtong kinsa nga nabuhi alayon sa espiritu nagunahuna sa mga butang sa espiritu. Kay ang kalibutanong hunahuna mao ang kamatayon, apan ang espirituhanong hunahuna mao ang kinabuhi ug kalinaw. Tungod kay ang unodnong hunahuna nagdumot batok sa Dios, kay kini dili mutugyan sa sugo sa Dios ug dili gyud pwede. Busa kadtong kinsa naglakaw sa unod dili makapahimuot sa Dios. Mao to ang pulong sa Roma 8:3 ngadto sa 8. So tin-aw mga igsoon nga gisgutan sa bersikulo 3 palang daan mingon pa diri nga ang pinaagi sa pagpadala sa Dios ay ang anak nga kapareha lang sa unod, pareha nga tao sama kanato. Unya murag hulagway nga parehas tao nga makasala, apan ang sala iyahang gihukman pinagi sa iyang unod, pinagi sa iyang lawas. Mo nibut pasabot nini nga pagpakamatay sa Dios pinagi ni Kristo sa iyang unod, iyang gihukman ang atong pagkaunodnon nga pagkatao. Unya giingon pa diri nga aron matuman kanato nga wala naglakaw sa unod kundi pinagi sa espiritu ang gipangayo nga katumanan sa sugo aron mahimong matarong ang tao. Unya matud pa giingon pa gid niya nga kadtong kinsa nabuhi alayon sa espiritu nagunahuna sa butang espiritu. Ang mga nagunahuna sa unod iya sa unod. Busa kita igsoon naglakaw mo ta dili sa unod kundi iya sa espiritu. Kinsa ang nagpuyo alayon sa nagunahuna sa unod kadto sila matud pa diri magdala katong kamatayon, apan ang sa espirituhanon nga nahuna magdala kinabuhi ug kalinaw. O tungod kay ang unod unahuna dili makapahimuot no sa Dios. Mura bag ang unahuna nga iya sa tao kontra kini unahuna sa espirituhanon nga unahuna nga iya sa Dios. Dili ni sila uyon, magkasupak gini sila mga kaigsuonan. Mao nga gitukod sa Dios ang bag-ong kasabutan tungod kay ang karaang kasabutan walay takos nga buntugon ang pangibog sa unod ug sala nga nagpuyo dinhi sa lawas sa tao. Ang pagkatao sa anak sa Dios mo'y hinungdan sa bag-ong kasabutan. Pagkatao ni Kristo mo'y hinungdan nga naa ang bag-ong tugon ug kasabutan. Ug una kitang Dios nung ang atong Dios nung kadaugan nahimong ibabaw sa atong huyang nga lawas no nato nga tao. Kay si Kristo siya man ang kumplitong nagmando sa iyang lawas pinagi sa balang espiritu nga magpuyo kaniya. Unya magpuyo siya kanato ya dili na ang demonyo makaakusar batok kanato tungod kay ang atong pagamatarong dili naman tinumo-tumo nga ato rang binuhat kun dili kadto mang kinabuhi nga gipakita sa atong Ginoo nga matawag nato mga kaigsuonan nga bug-os kadto nga matarong. Kay ang kinabuhi ni Kristo putli apan mao gikondena alang sa sala. Buti pasabot niini mga kaigsuonan ko na ang atong Ginoo nga way sala mao gipasanginlan, mao gihampak sa silot dili unta angay silutan tungod kay inosente o matarong
apan tungod sa iyang pagmahal nato siya may nagluwas nato. Nga sa ato pa siya nga way sala mo'y gihimong sala. Kita nga sad-an mo'y gihimong matarong. So inana ra ka simple mo igsoon. Si Kristo na buhing balaan sa tanang panahon tungod kay espiritu sa langit ng Amahan na himong ginhimo siya nga mamatay sa sala diha sa iyang lawas. Busa iyang gipadayon nga walay sayop ug diha sa iyang gugma ug kaayo nakapasar siya sa tanang gikinahanglan sa balaod o sugo. Buti pasabot niya na nga ang tao nga matawag nato karong matarong kay wag gid sukad makasala, wala po nakalapas sa sugo, putli, mao ra gyud si Kristo. Ug kini nga kinabuhi ug lawas sa atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang lawas nga tubos sa atong panginahanglanon aron kita mahimong matarong atubangan sa Dios. Ang kinatumyan sa iyang kinabuhi dihang iyang gipas-an ang atong sala, iyang kaugalingong lawas. Mitabon kanato sa pagkamatarong sa Dios pinaagi sa iyang kamatayon. Wala nato nadawat kining balaang pagkamatarong pinaagi sa teorya o pinagi sa tradisyon o sa relihiyon o sa atong pagkabuutan o wata na yun nga nagsunod-sunod tag mga teorya o unsa pa na nga mga sistemas, mga tawhanon nga pamaagi aron nga mahimot ang matarong apan kini napatuman sa praktikal nga pagkinabuhi kay ang pagkamatarong sa Dios iya man sa balaodong gugma nga natukod sa kamatuuran pinagi sa atong Ginoo. Kini ang dakong gugma nga gibubo sa kasing-kasing sa mga magtotoo aron sila moingon si Kristo nagpuyo kanato. Siya nagdala, nagdirekta, nagaghat kanato nga mutuman o matuman kanato ang sugo pinagi sa pagkamatarong ni Kristo. Ang Kristiyano dili minatarong alayon sa unod uban ang salawayong kalaway apan pinaagi sa espiritu uban sa iyang pagpasalamat kalipay o kahupay. Kalipay tungod sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo. Ang espirituhanong tao nailhan sa iyang kaikag. Siya dunay kaikag sa pagpasaylo, sa kalinaw. O na ang maigsoon nga ang dakong pangutana gani karon nga ikaw ba hatag ka bang kalinaw o ikaw ba ang tigsabuag sa away-away diha sa palibot? O wala diha. Aning kamot ka ba sa pagsabuag sa pakig-uli sa Dios sa katawhan aron sila mabag-og mahimong anak sa Dios? Reconciliation o ba na ang imong gibuhat o pakig-away? Niining iyang balaang kinabuhi matuman sa mga unod-non aron sila magsugod sa nga dunay kaikag sa mga espirituhanong butang. Undo kita mga igsoon, mga unod-non tapos tungod sa atong Ginoo nahimutang espirituhanon. Tungod sa gibuhat sa atong Ginoo. Apan siya kinsa nagpuyo nga wala espiritu sa Dios magpabilin sa kalibutan, magpabiling huyang, magpabiling nga malapason sa hunahuna og buhat og dili mo tuman sa kagustuhan sa Ginoo. Nga magsimba sa iyang kinalibutanong kalaway ug kagustuhan. Mao na siya ang tawo nga maningkamot sa iyang kagalingon, dili gid niya matuman ang kagustuhan sa Dios kay iya raman dili man sa pagmatarong nga gihatag sa Ginoo pinagi sa grasya. Ang unod-on nga tao gusto nga mosunod sa sugo sa Ginoo. Mo bitaw na daghan relihiyon karon, daghan gustong magminatarong, daghan magpalansang-lansang kunuhay, pero dili mo pud magpabangkaw sa ilang kilid. Mag-antos kunuhay, magpalansang kunuhay sa cross kay gatuo sila nga ang pagkamatarong sa atong Ginoo ilang makamot. Pero dili man na inana pagyaga naman yun kana kay ang atong Ginoo siya raman mo'y taong way sala. Kung tungkol sa iya pagka-Diyos noon, palaan siya, mao nga nahimo kitang luwas diha tubangan sa Dios sa mga sala nga ato untang nahimo. Dili kay kita mag sundog-sundog sa pagpalansang ngadto sa cross aron ingnon nga kita mahimong matarong. Sa lain nga bahin ang espirituhanong tao nahigmata sa butang sa Dios, unya gabantay siya ibabaw sa kalinaw sa Dios nga gihatag kaniya. Higugma sa iyang kaaway nang hangyo sa Dios matag adlaw alang sa iyang gahom o proteksyon. Kasing-kasing nga naghandom sa tanang tao nga madala ngadto sa Ginoo unya makakamot ang mga katawhan sa kalinaw sa kinabuhi. Mao kini ang nagdala sa mga tao nga tinuod nga Dios noon tungod kay aning kamot sila nga madala nila ang mga wala pa mutuo ngadto sa tiilan sa Ginoo aron dili sila malaglag og makabaton sa kinabuhi.
Mo na nga igsoon nga kung kita napuno kita sa espiritu sa Dios, giniyahan kita nga nagtuman uban sa gugma nga walay pagpanghinambog, walay pag tan-aw sa kagalingon nga self-righteous. Mo na dako pangutana diha igsoon. Ha? Gigiyahan ba kita sa Ginoo o kita ray nagtumo-tumo sa atong kagalingon? So magampo ta mga igsoon. Ginoong Hesus, mahigugmaong Dios, among unahuna walay gahom, kami dili makaila sa imong espiritu og imong gugma pinaagi sa among kaugalingon. Sa among daghang grasya, imo kami gipuno sa imong pasensya, ang imong batasan aron kami magsimba kanimo kauban ang Amahan ug ang Palang Espiritu ug imong gibuhat ang imong gusto nga malipayon o mainiton. Hatagi kami og kaalam, pagtugot aron kami mutawag sa tanang kinsa nga naas kalibutan aron tugyan kanimo aron usab sila maluwas, mautro o malimpyuhan. Amen. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.